May hapon, usara ang gihisgutan sa atong unang pagbasa og ebanghelyo karong adlaw, Biyernes, ang pagpuasa or fasting. Ug kay usara man, tuguti ko nga mo focus sa unang pagbasa kay naa kini importante nga mensahe alang nato. Okay. Usa sa rason nganong magpuasa ta kay maunay atong pagpinitensya. Kung mauni ang naandan nga gidaghanon sa atong pagkaon kada adlaw, ato nang gikuhaan kay gidisiplina nato ang atong gana. Abi ninyo, usa sa epekto sa pagpuasa kini. Mahimo tang mapaubsanon kay moingon naman dayon ta, Lord, kulang gyud ay ko Lord kung wala ka. Pero ang problema, diri sa atong first reading, niingon ang Dios sa mga tao. Akong basahon ha. Magpuasa kamo, apan mangaway o mangulata gihapon kamo. Ang pagpuasa nga sama sa inyuha, dili makatabang aron dunggon ang inyong pagampo. Mao ba kining matanga sa pagpuasa ang makalipay kanako? Mao ba kini ang tinuod nga pagpaubos? Mga igsuon ang tubag, of course not. Kay ang tawag ana, false humility. Likayan ta ni. Unsa ni? Kanang magpabuutan-buutan ta sa gawas, magpahambol-hambol, pero sa sulod dili di ay. Example, negosyante ka, sige kag simba, buutan kay katanawon, balaan tanawon. Pero pag uli day ninyo, kusog di ay kamo daog-daog sa imong trabahante. Lisod i-connect. So mga igsuon mo ratag, charming tanawon sa gawas, pero baka kunta. So mga igsuon, beware of charming liars. Kita baka ni ulaing tao, likayan tani. Beware of charming liars.